Patay ang 53 anyos nga construction worker human madisgrasya ang giangkasan nga motorsiklo sa usa ka padulugon nga bahin sa usa ka subdivision sa Barangay Bulacau, Talisay City. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Grabe ang pagkaangol sa ulo ug sa nakiriyang bahin sa lawas ang naangkon sa angkas nga si alias Dani, 53 anyos. Samtang gioperahan ang 20 anyos nga si Jose nga nagmaneho sa motorsiklo ug ang laing angkas nga si Jejomar, 26 anyos. Sa pakisusi, nasuta sa Talisay City Traffic Police ug City Toda nga magkauban ang tulo nga mga pintor sa gitrabahong panimay sud sa subdivision sa Barangay Bulacau, Dakbayan sa Talisay. Pasado alas 5 kagahapon sa hapon, dihang mamauli na, sakay sa motorsiklo ang managsilingang sila si Jose ug Jejomar. Gipaangkas nila si Dani sa motorsiklo nga ilang naagi ang galakaw pagawa sa subdivision kay may igong gilayon ang laktunon niini. Apan sa pag-abo sa dulhugong dapit, gingong kalit lang nawada og control ang driver sa motorsiklo ug wa na matod pa mupaak ang brake. Misangpot kini sa pagkabangga sa motorsiklo sa roadside gutter ug tungod sa impact nalagpot ang tulo. Sa tulo, si Dani lang ang walay helmet. Ang sitwasyon sa Dan, grabe kina kadulhugon ug grabe kina katungason. Unya plus gikargahan pa og tulo, unya plus ang motor nga gigamit ang lowered nga kining sisi o sa scooter, so posible nga mao to hinungdan nga nawagtangan sa brake na out of control hangtod nahitabo ang disgrasya. Patay na nga nadanga sa tambalanan ang 53 anyos nga si Dani. Kay ikaduha na kining higayon nga may nadisgrasya sa dapit ug namatyan gyud, hinungdan nga adunay rekomendasyon ng City Toda sa Homeowners Association sa subdivision. Unta, pangitaag paagi sa Homeowners Association ang kanang sagunson nga mga aksidente dihang dapita, unya sa ilang level palandaan sa homeowners mo implement sad sila og ilang mga traffic rules dihang dapita malikayan ang disgrasya. Samtang nahuli kang musab sa Talisay City Command Center ang duha ka disgrasya tungod sa suway nga pagbiting the red light ni adtong April 16 sa may Rabaya intersection sa Cebu South Coastal Road. Sa kuha sa CCTV, mihunong kining motorsiklo sa inner lane kay stop signal. Apan kining laing motorsiklo nga may angkas nga babae nagkugos ug masuso milusot gayud nga nakatapsing na sa naghunong nga motorsiklo ug natumba ang maong motorista. Pareho silang mopaingon sa paamihanan. Mihunong unta ang nakatapsing apan mibiya raw usab dihang unang girespondihan sa traffic enforcer ang laing panagdumbol sa sakyanan. Sa atbang ra usab sa mga nahitabuan. Sa laing aksidente gidumbol sa puti nga sakyanan ang naghunong nga motorsiklo kay stop signal na. Mayong pagkadakdak sa gaangkas sa motorsiklo. Hinoon, nagkasabot ra ang duha ka habig. Nanawagan si tumulak sa motorista nga nang hit and run nga mo pa-team out sa ilang buhatan kay gisubay na siya sa mga sakop sa City Toda. Muhangyo lang ta niya itong nagdaog bata na involved sa disgrasya. Mas mayo unta mo pakita na lang dinhi kaysa masubay unya og gisakin sa tag-iya unya amo ra bang i-refer ngadto sa LTO. Mas dako na ang problema. Obani Godfrey Relien, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.